Ang lubnganan mao na siya'y butanganan sa mga patay. Nya kanang patay, matod pa ni San Pablo, kanang kamatayon bunga na sa sala. Mao na inigbutang na sa kaning tao nga patay didto sa lubnganan, expected na siya nga makasasala. Nya kanang tao nga naa sa sala, gitawag na siya anaa sa kangitngit. Mao na kinahanglan ang lubnganan ngitngit gyud. Nakasuway na mo gilubong mo? Pangutan ako no imong tupad nga nakasuway ka. Ma-imagine na to ba nga inighalop anang naang anha man kas kolumbari or anha man kas nitso or anha ba kas yuta ilubong, tabunan man na, halopan man na ang nitso, inig pinising ana, bisag gamayng hayag wa na kay makita didto sulod eh. Purti siguro ngit-ngita, distingin ninyo. Nya sultihi niya mi dinhi kung sa inyong nakita samtang gilubong mo. Di sayo no eh. Tingit-ngita gyud. Kani ingon ani og isilyo ning tibok simbahan nya pinisingan adi kita magkakinit-anay dinhi. Mao na kadtong bato nga giligid o gibutang sa pultahan sa gilubngan ni Kristo, nagsimbolo to siya og sala, kay ang sala mao nay mohalop sa atong hunahuna og kasing-kasing aron ang atong kinabuhi ngit-ngit. Kana bitang sala sa garbo, tanawa ra gud ang mga taong garbohon, di na sila kakita sa ilang kuyog sa balay, no? Naa goy uban in town magluhod-luhod og pakiluoy nga ayaw ko sigihig insulto, ayaw ko sigihig yaw-yaw, di gyud maminaw ana, kay nga naman di na siya kakita, ngit-ngit na ang iyang hunahuna og kasing-kasing. Lingi ako no imong tupad ing na kakita ka nga napay daghang slot nga palitonon, ing na kano na kakita ba ka ana na may lamisa dias gawas nga namaligyag slot, kakita mo o dili? Og di kay mo kakita, pasabot gihalopan mo sa sala. Og unsa man ang sala? Kadao, kadao. Kana bang ang imong kwarta para imo ra gyud, di gyud nimo itabang sa simbahan? Garbo, garbo sad. Sige pamaligyag slot yang parian sila re pahimos ana sa ilabot ato niya, manimba ta eh, ano sing tagpalit anang slot, ana ba? Garbo or pagka materialistic. Kana bitang ang imong kwarta pirming kuwang, kay kani manggong mga materialistic people, mao na silang mga tao nga pamati nila murag pirming kuwang. Di gud na sila ka-appreciate sa ilang sweldo, kuwang. Tagaag bonus, kuwang. Nya maghimo na sila og balay, inig humas balay, kuwang na sad. Pirming kuwang. Hastang asawa, kuwang. Ang bana, kuwang. Mao na usay punan. Mao na sila ang mga materialistic. Why pagka kana ganing tagbaw? Mao na karong naglisod og maayo ang mga empleyado. Ngano man? Tungod kay siging pamalit anang kuwang. Nya na nay sobra na nay gipangtaguan, wa na gani magamit, na day gipang abog na lang, nay uban na nangadunot na lang ganang uban. Pero sige pag yung palit og bag-o kay kuwang. Mao nay mga materialistic. Lingi imong tupad na sad. Ang di mulingi, di mabanhaw. Ingna ko no, ingna kanang naong nimo napay kuwang. Ingna. Ingna napay kuwang o sakto na na. Oy, hastang naong kuwang ang gihimos Ginoo, gihisgutan na gabi sa Easter Vigil, ang kanang gibuhat sa Ginoo. Niingon siya og nakita niya ang tanan niyang nabuhat nga maayo kaayo, very good, pero inigtan-aw sa tao, kuwang. Ang akong buhok, not good. Ang akong kilay, not good. Ang akong unsa pa na diha, not good. Ang akong pilok, not good. Sumpayan gyud. Ang akong kuko, sumpayan gyud, not good. Mo labaw pa kas Ginoo. Mao na kay gihal-upan naman kas bato nga nagsimbolize sa sala nga mao'y mo-clog up nato. Mao nang nagbunyag sa tagabii og mga adult baptism, ngano man symbolic gihapon na nga naniguwang na lang, gihalopan gyapon sa sala, pero pagbunyag naabli na. Karon magsugod na sa ta sa atong nobenaryo karong Huwebes nya, inig kamayo uno mag mass wedding ta dinhi. Mga 65 na to ka mga pairs ang atong na lista. Ambot og maka comply ba sila gid tanan. Kanang nagpuyo-puyo, giharian sa na sa garbo, pagka-materialistic o kaulag. Kanang kaulag, lust, mao na siya opposite sa gugma. Ang gigamit ni Kristo gugma, dili gana, dili kaulag. Pero daghan karon sa atong mga naghigugmaay kuno nga babae og lalaki, usahay pa gani lalaki og lalaki, usahay babae og babae, pari og ana, kaulag ang gigamit nya. Ang ilang gamit-gamiton nga pulong, love. Ang gugma, mga igsoon, mao ang Ginoo, dili pwedeng parisan og sala. Mao nang maningkamot ta pagpakasal aning mga nagpuyo-puyo or civilly married, kay ngano man gitak-upan pa mos kangitngit sa sala. Wa mo kakita, wa kakita nga ang inyo dayng gipadulngan mao ang kalayo nga walay katapusan sa impyerno. Sige mog pangwarta, sige mog hipos anang kwarta, siging pa-check up sa doktor, siging inom anang mga vitamins aron kunuhay mabuhi, pero patay na di ay ang inyong kalag. Wa mo kakita ana, kamong nagpuyo-puyo or civilly married, kamong ga same-sex union, wa mo kakita ana. Ang inyo rin yung nakita, basta happy me, peaceful me, successful me in this world. Pero timan ibaya, anytime pwede kang mamatay. Wa gani siguro ang nanimba karon di nakauli sa inyo. Ngano man ang naay cross diha inigdayon natong dulhog sa may Arcelo? Wa mo kakita na? Nayatakan ra ba na atong pagprosesyon natong daghan kay ta? Nayatakan, natumba in taong cross, napatid-patiran kay dasok ing tao. Ngano man ang naay cross diha? Kay kusga naay na the Station of the Cross, na ay namatay sa aksidente diha. Lingay mong tupad, inabasig ikay mosunod. Ingna ba nganong nahitabo man na nya? Nganong di man pwede nako og nimo nahitabo man na niya? Doon na siya mga plano siyang kinabuhi adtong adlawa. Mao bitang ni gawa siya, ni subay sa karsada, kay naa siya plano. Pero wa day siya kibaw, diha ra day siya kutob. Unya kung nagpuyo-puyo na, Nya ang iyang plano unya pag makakwarta. Asa man na padong? Mao na gihalupan sa sala. Kanang nagdinumtanay karon nga wa gyud magtingganay, managsuon pa gyud. Gihalupan mo sa sala. Ana. Ang atong mga politicians karon, kumusta man? Wa halupi sa sala. Wa o gihalupan? Kusga. Ambot lang. Mao na ang ilas ang mga pangandoy mahimo usahay dili katuhuan. Karon nanagan sa politika, pulos-pulos kina sila nangamuyo natong mga Pilipinos. Kada usa nato, gikas kinadatuan hangtod sa pinaka pobre nga botante, nangamuyo na sila, "Saligi mi, saligi mi." Pero ang ilang kinabuhi gihalupan sa sala, sa pagkahingwarta, sa pagkanang power tripping, kanang murag gyud sila gyud maoy gamhanan, kanang ilang pagkasinahon, kanang ilang pagkamadinumtanon, kanang ilang pagkabakakon, kanang ilang pagka kaulagan kay dagko kay nagbudget ana, siging pamabay, siging panglaki ng ilang pagka related aning mga smuggling ug uban pa. Mao na naghalop nila ang ilang mga kinabuhi, dili kasaligan, mungit-ngit, ngit-ngit ba. Kinsa maroy hayag nga mga butan kanang kandidato, naa sa Team Marcos o Team Duterte? Ay lamog tubag pamalandong. Sa inyo bang tanaw, kinsa nagdaan nilag kahayag, kaning naas taga Team Marcos o Team Duterte? Kay mao man na sila roy dagkong mga teams. Kana mga iapil sa na nato mga independente, atong tanawon kinsay gahatag og kahayag, pasabot ang ilang gisulti ba dunay dalang paglaom. Dili moingon ra ta, ah, nasa na storya na sa nigsulti na, ah, nasa storya na sa nya. Pulos ra ba ni sila mga ambisyoso kayo kani nga mga duha ka team? Nawa ha, ang Team Marcos, ang ilang i-publish, kinahanglan sa Senado, inigresulta sa eleksyon 12-0. Pasabot ang tanan nilang kandidato musod, 0 ang kontra. O, 12-0 mo na ilang advokasya. Diri sa pikas sa kang Duterte, wa man na siya ron kaabot og 12 ang ilang kanang kandidato, murag napo ra man ang ilang team, ila sang gitawag og straight Duterte. Duterte. O mo na ila isigig sulti Duterte. Ano sila? Ang dito sa pikas 12-0, 12-0. Ang kalisang pikas Duterte. Ano? Lingyay mong tupad. Ihonghong lang. Kay basig mura kag nangumpanya. Ingna asa man ka nisalig ana. Hain may imo anang sundon, karing Duterte o karing 12-0? Kamo na'y bahala. Pero mga makasasala ni sila, maghatag ra na sila og kangitngit sa atong nasod, sa atong kinabuhi. Mao na nining atong pagsaulog sa Easter Sunday, magampo ta nga ila na unta nang sana i-remove, i-ligid ang bato, ang sala nga naghalop. Apil na sad mong nanimba, apil na ning nagwali. Isig na tag-abli sa atong mga bato para musod ang kahayag ngadto sa atong kinabuhi. Mao bitang nakita na nila dito ang panapton nga lino kay nawagtang naman ang ali. Nisod ang kahayag didto sod sa lubnganan. Apan ang nakawagtang diay sa bato mao kadtong giputos sa panapton nga lino ug sa usa pa ka panapton nga mao ang lawas ni Kristo. Nisod si Kristo ngadto nga way sala. Mao na ang lubnganan ni give up. Di siya ka-contain ni Kristo kay ang katong lubnganan para man to sa mga makasasala. Nisod man ang way sala, nabungkag ang bato or ang lubnganan na abli kay di siya kasustener pag-keep og way sala. Okay. Kamong mga asawa, mo give up na mo sa inyong bana? Mo give up mo? Kamong mga bana, na plano na mo nga mo give up mo sa inyong asawa, mao nang na-approve na ang divorce, mga sad-an mo. Kanang mo give up sa commitment, sad-ana. Oh. Kanang mo sustenir sama ni Hesus hangtod sa kamatayon, mao nay way sala, mao nay mabanhaw. Sa ato pa di ay, aron maabli ang mga bato, ang mga sala sa atong kinabuhi, stick to your commitment. Asawa, pagpakaasawa sa imong bana, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, hangtod ka mamatay. Mao sad ang bana. Ang pari sad, ang akong commitment nga gikan dinhi hangtod ko mamatay, magpabilin kong sana poor, celibate and obedient to the superior. Mao na among vow: poverty, chastity, obedience. Bahala nag magkasamad-samad, magkaluha-luha, maghilak-hilak, padayonon na nako. Mao na sa commitment. Anha diha mawagtang atong sala. Ang ato sa mga politisyan, mga senador, mga congressmen, kinahanglan representatives mo sa mga tao, dili representative sa inyong gipaboran nga leader or sa inyong kaugalingon. Tigbantay kuno ang kongreso sa atong kwarta sa nasod. Mga kuan na sila, asa na? Watchers of the purse o sa titawagan na nila. Watchers of the purse. Caretaker of the purse ba na? Wa ko kibaw kung unsa to'y term na. Bantay na ninyo, ayaw na siging gasto, siging gasto niya, siging utang, wa ta kibaw hain padong. Stick to it. Mga empleyado ning mga tawhana sa atong katawhan, ato ni silang empleyado. Stick to your being employees of the country, of the Filipino people. Kamo mga naglingkod sa gobyerno, dili kay kamo na hinuon mo empleyado namo nga magsige na mighangad diha ninyo, magsigig tunols kamo, tagai taon mig ayuda. Kaluoy sa imong employer, imo namang gipagutman, di naman nimo tagaag budget padung ngadto sa ospital, isiro naman nimo ang mga budget para sa eskwelahan nga naa ra baroy ni sikat nga sa atong principal nga gipahubo ang tugas mga estudyante, ni react sad ang usa ka maestro na karon perting sikata. Ah, kamo na lang paminaw ana, gipahubo man ang tuga, mura magsakristan nga gipahubo ang kanang kuan. Sugot ka dong, hubo na nimo dong. Tungod na kay dili na sila alagad, ang ilang tan-aw sila na maoy power. Mao nang ang atong legislative, ang atong judiciary, ang atong executive, mga empleyado ni nato sa atong nasod. They are supposed to do their duties to take care of the country. Dili kay to destroy our country. Pero harian na ni sila sa sala, mabutaan na ni sila, ngit-ngit na, mura na sila naasod sa lubnganan, magkabuang na ni sila buhat nga wa na'y klaro. Muna kanang mga wa na'y klaro, di na nato butaran, mo pili tag naay klarong baruganan, di nang nagsigig paling-paling. Ana.